Mas gipili sa pamilyang langgahim nga magtolda na lang at tubangan sa ilang nasunog nga balay sa Purok 2-A Magallanes, Davao City. Usang pamilya ni langgahim sa kapin gatos ka mga pamilya apektado sa sunog nitong Sabado sa gabi, Hulyo 13, 2024. Sumala niya nakadesisyon sila sa iyang asawa nga dili na lang mobakwit sa gitaganang evacuation center alang sa mga nasunugan. Kapinupat ka dekada na nagpuyo sa lugar ang pamilya ni Red. Dapat mga gamit banggod nga mabilin pa nga mapuslan ba nga bantayan po nang decide mi nga dire evacuation okay ra unta kay kuan pero mag sakit-sakit tapod pud mga bata ba igang pud manang okay ra dire. Karong panahon sa ting-ulan, agwantahon una nila ang atop nga trapal. Medyo sadban jud basta mag-ulan kay marag basa yun. Tama padali nilang mga initial nga nabang like kanang mga plaster lang gyud ang kuan katulog ano. Atop kung naa lansang kahoy. Mora yung mga basic kayo. Sa nahitabong sunog, duha ka mga minor de edad ang namatay, samtang usa ka 17 anyos nga lalaki ang nasamdan atol sa insidente. Dining dapita nakaplaga na patayng lawas sa duha ka mga bata nga mga PWD nga napilog kasunog niadtong Sabado sa gabi. Nagakos pa sila dihang nakaplagan. Pulos magigagaw ang mga biktima. Base sa validated data sa City Social Welfare and Development kung CSWD, 185 ka mga pamilya ang nasunugan. Temporaryo silang nagpuyo sa duha ka evacuation site nga mao ang Magallanes ug Bulton Elementary School. Sa Magallanes Elementary School, 29 ka mga pamilya kun 112 ka mga individual ang nagpuyo sa gimontar nga mga tent sa gym. Usa na niini ang pamilya ni Jenny Fernando. Matod ni Jenny, plano gihapon nila sa iyang pamilya nga didto sa nasunugan nga lugar magtukod balik og balay. Basin makabalik mi dito sa amo ang nasunugan. Nagulat lang pud mi sa advice pod sa kapitan. Walay nasalbar nga gamit sila Jenny kay gisiguro man niya nga masalbar ang kinabuhi sa iyang mga anak atol sa sunog. Hilabi na nga duna siya'y anak nga dunay espesyal nga panginahanglanon. As in wala jud, tapot lawas lang jud mi sir. Amo ang mga ID wala jud mi nasalbar. Kami lang, ako lang anak. Kaya gina-secure po ako sila kay napod ko special child po. Sa Bulton Elementary School, ana sa 31 ka mga apektadong pamilya kun 146 ka mga individual ang nagpuyo sa gym. Sumala sa CSWD, nahatagan na og inisyal nga hinabang ang mga nasunugan sama sa mga non-food items. Giasikaso na sab nila ang paghatag og hinabang pinansyal. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.